Ato ng sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Maramag, Bukidnon. Cyril. Salamat, Sara. Duha ang patay samtang 17 ang samdan nga puros mga membro sa usa ka simbahan human mahulog ang ilang gisakyang truck sa Pangpang sa Sorala, South Cotabato. Ano ang report ni Efren Mamak? Gilayong girescue sa mga responder kini mga nangalagpot nga individual nga pulos miyembro sa usa ka simbahan human nahulog ang gisakyang truck sa Pangpang nga dunay 20 to 30 feet ang gilawmon sa barangay Upper Sipaka, Zorala, South Cotabato pasado alas 2 Sabado sa hapon. Gitabang ang 42 anyos nga lalaking driver nga naipit, lakip na ang 40 anyos nga babaeng pasahero nga usa ka magtutudlo human wala nay panimuot og dunay mga samad sa lawas. Gilayon silang gidala sa ospital apan gideklara na silang dead on arrival. Sa tala sa MDRRMO, 17 ka mga sakay ang samdan sa maong insidente, lakip na ang 11-month-old nga baby girl. Napulo sa maong ihap ang nakagawas na sa ospital. Sa inisyal nga investigasyon, gikan sa usa ka aktibidad sa simbahan ang mga biktima. Gituho ang nagka-problema ang sakyanan samtang nagbiyahe sa pabahadang bahin sa maong lugar, busa na aksidente. It's either mayroong mechanical problem kasi mayroong mga yung kanyang ball joint ay nasira kaya hindi niya makontrol yung sasakyan. Kaya tuloy-tuloy na sila doon sa bangin. Ginakuhaan pa og payag ang mga nasamdan, lakip na ang kabanay sa mga namatayng biktima. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.